Nalang ko tanawa sa ang verse 25, right? Verse 1. Anto akong text, Matthew chapter 25, verse tanawa sa verse 31, unsa na siya? Nya, kibaw ka kinsa ng brethren diha, kibaw ka kinsa ng goats diha, kibaw kinsa ng sheep diha, likod. Iwa siya kibaw. Ano man, kay kanang brethren diha, mamulat po dito dayon sa mga denomination na maigsuon na kus pagtuo general ay division kanang brethren diha kinsa na siya kanang tanang ang brethren diha ha ako bod ang brethren diha ako nagisubigay na mga Jew kadto ni nagwali sa pulong sa Ginoo during tribulation ha nawa verse 31 nawa 31 hasta siya ato ng batahon. When the Son of Man shall come in His glory, no? Come in His glory, and all the holy angels with Him, then shall He set, as mo sila lingkod, upon the throne of His glory. Muna siya ang throne, una, gato? Katong sa judgment of Christ, mo siya ang throne sa kanina niya, kami throne of glory. Yan, yan. And before Him shall be gathered, and before Him shall be gathered all nations. Tanawa na. Na by nations dito sa langit. Ato nang ibutang na to sa church. No, ato nang ibutang sa judgment of Christ. Na church man to. So unsa siya nations ato padres kalibutan ni mga nason. And He shall separate them from another as a shepherd divideth his sheep from the goats. And He shall set the sheep on His right hand, but the goats on the left. So, ikabot niya, yung i-gather ang all nations, yung i-separate, sama sa usa ka magbalantay karniro, yung i-separate ang goats o ang sheep. Ang goat, ang sheep, arin niya ibutang sa right, o ang goats, ibutang niya sa left. Kinsa man yung goats o ang sheep. Totoo. Then shall the king say unto them on his right hand, Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom. Take note, inherit the kingdom. Unsa dito na sa atong gospel? Kingdom? Unsa na siya? Millennial kingdom na. Ha? Ilar mo na ikuan ng langit. Ha? Millennial kingdom. Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Kisa di na ni ang mga sheep ha? For I was an hungered, and He gave me meat. I was thirsty, and He gave me drink. I was stranger, and He took me in. Naked, and He clothed me. I was sick, and He visited me. I was in prison, and He came unto me. Then shall the righteous answer Him, saying, Lord, when saw we thee an hungered, and fed thee, or thirsty, and gave thee drink? When saw we thee a stranger, and took thee in, or naked, and clothed thee? Or when saw we thee sick, or in prison, and came unto thee? Verse 40, And the king shall answer, And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of this my brethren, take note brethren, ye have done it unto me. Kung ato kita naon kani sa sheep ba? Unsa iyang giingon? Yan, kay ako, dayon mo sa kingdom na akong giandam diha kaninyo. Kay diha ko kaninyo, gigutom ko, wa ko'y sanina, na priso ko, wa ko'y gikaon, wa ko'y mainom, giuhaw ko. No? Inyo kong gitagaan. Lakto lang pagkasulti ba? No? Giuhaw ko, inyo kong gipainom. Yan, ingos na, hibos na ba? Lord, wag mo gimikita ni mo nga, niduol ka na mo, gigutom ka, yan, ipakaon ka na mo, yan, iuhaw ka. No? Yan, priso ka, na mo kang giduawa man, Lord. Ano siya? Kung unsay inyong gihimo, niining, less of this my brethren, inyong gihimo ka na ko. Talawa, usay lipat ani sa mga kuha na mo kuha na to. Piling na to ilan application pero ang doctrine na iba.
Kay kung di nimo bantayan, mulusot mo gud ang works ani. No? Mayon sa tanawa Iba atong kaluwasan, no? Kinaagi sa buhat. Kay tanawa, niingon gud siya, Kristo, gutom ko, akong gipakaon. Inom ko, akong giuhaw ko, akong gipainom. Wa ko gutom siya, akong gipakaon. Giuhaw siya, akong gipainom. Wa siya sanina ko, works mo na. Yan, ingon na siya diri nga. Unya, dayon mo sa akong kingdom na giandam niya kanina. Yan, ingon na siya. Kung unsay inyong gihimo, kung unsay inyong gihimo, ining gamay na ko, ano niya akong last, sa akong brethren ba? Inyong gihimo, dili ka nato. Tanawa ang trampas niya sa works ha. Ha? Mayroon sila nga pinagi sa buhat man na. Sakto, works. Pero ang pangutana, unsa ni siya nga judgment? Unsa yung panahon ni? O kinsay giingnan ani? Taro na to. Unsa ni siya nga judgment? Di ni judgment individual. O di po ni judgment dito sa langit. Diri nga sa kalibutan na nanaog ang Ginoo iyang i-judge ang nations, Gentile nations. Wa. Nya, i-apply na to individual. Nya ningon nga gipakaon. So, gipakaon kay kini nahitabo man gipakaon ang gutom. Nya, ingon nga kinsa tong nihimo ani sila akong less brethren. So katong mga igsuon nga pagtuo, magpistuhanon. Ang church ani wala na. Girapture na. O gani ini hitabuha, ang church nga girapture ni kuyo og naog ni Jesus Christ ani ni tungtong dis kalibutan unya gi-judge ang nations. Kuha na to. Unya kaning brethren diri dili ni mga Christians. Mga Jew ni 144,000 nga Jew nga nagwali during tribulation period. Nga gigutom sila, naglisod-lisod sila, gipriso sila, giluto sila, kay nag-reign ang Antichrist ato, nagsigis nagwali, kay lahi naman ang kaluwasan ato, nagwali naman sila. No? Bahin sa kaluwasan nga kita mulahutay ta, kaya ito pagtuon ng Kristo mulahutay ta, di ta patatak. O ang tao ba, mulahutay, di patatak. Kamar kong gabis, giluto sila maayo. Unya ang kadtong nasod nga nipakaon nila, nipainom nila, bisita na pagpriso, maotoy nihimo sa less of his brethren. Kuha na to ang direct interpretation. Mao na siya. During na tribulation, nagkadtong mga Jew nga nagwaling gilisod-lisod mayo, gitabagan sa mga nation. Gitabagan sa mga nasod. No? Gitabagan sa mga nasod unya gitagaan sila og ganti sa Ginoo. Sabta na to. Iya mao ni dili sumpay, dili sa goats. Mo to ang mga sheep. Unya unsa giingon sa Ginoo ngadto sa mga sheep, katong nation nga itabang sa mga Gentiles o sa mga Jew, unya asa naman to wa. Ingon siya diri. Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Sa to pa, kantong nation ng mga Gentile na nitatar og maayo sa mga Jew during sa pamuluto sa during tribulation period, tagaan og gantis Ginoo niya, inherit the kingdom. Kung sabot na, katong nasod nagitagaan kaluwasan sa Ginoo, katong mga sheep, maotoy makasuod during millennial kingdom. Kuha na to, mo na siyang judgment of nations. Unya ato iputsalan. Mahuban na, atubang na tas Ginoo. Nya, gihukban atong mga buhat. Nya, maimperno ka. Nya, ikatong nagbuhat og maayo, balangit. Langit na isgata na ni, kingdom na ni, during millennial kingdom. Wala makapangutan na ta. Nga, no? Ha? Unya, naingon diri sa shoot. Ako nang i-summarize. Sa mga sheep, naingon siya, sa mga goats, diri mo sa left side. Kay, gigutom ko, ako yung pakana, support na ba, mong to. No, gipasagdan ko ninyo anak. Yan mo tayo sa Lord, din mo kuan siya. Kung katong yung gihimo sa less of my brethren. Ito yung gihimo nako. Yan ingon diretso diri sa verse 1. Verse verse 45 tanawa. Verse 45. Then shall ang goats mo yang gingnan niya. Then shall he answer them, saying, Verily I say unto you,
inasmuch as ye did it not to one of the less of these, ye did it not to me. Kung sa'yo yun, and this shall go away into everlasting punishment, but the righteous into life eternal. Kung sabi sila, sila kayo. Kung yan katungan, luwas. Makasunod to sila, millennial kingdom, makanak lang ito sila. Sanay naman po ito. Hindi sa tamabot ito, kailangan ito nga topic na po. Ako, nato, ang kalainan, judgment of Christ sa langit, church. Judgment of nations, diri sa kalibutan. No? Diri sa kalibutan. No? Ang kwan, sa kahanginan, sa kalibutan. Judgment of Christ niya. Para na siya sa nations. Ang katulo, tapusan, sa tubuan, the great white throne. No? Una, judgment seat of Christ, judgment of nations, then the great white throne judgment. Revelation chapter 20, verse 11 and 2. So ako ningon, kung isago lagi ng tulo lagi, kagulihan yung lagi. No? Kagulihan yung lagi. Revelation 20. Ano? 11 and 12. Ano? 11 and 12. Ano? And I saw a great white throne. Sayo ni John, and I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. Verse 12, and I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened. Another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. No? So unsa man siya, kinsa may subject ani? Katong wicked nga nangamatay. Katong wa motuo sa gospel. No? Katong natatakan. No? Katong wa kadawat kaluwasan. Kaya naman, ang katong church, di na banhaw naman to. No? Dito sa judgment seat of Christ, man naman to. So, ganito na po nis mga wa magpakabanak. No? Wa mutuo. Nya, kung saan nga time ni, during the renovation of the earth by fire. Eh, mao man naging ni Peter na magpauwan og kayo ang Ginoo. Nya, tunaw ninyo ang kalibutan na mag-ili siya bagtong langit ug bagtong kalibutan. No, tanawa ko giyon niyo. And I saw sa verse 11, and I saw a great white throne, and in him sat on him, from whose face the earth and heaven fled away. Huh? Wala kayo no? So sa ato pa, during ni siya sa kwan, renovation of the earth, nabaguho na ba? Okay, umabot na diri sa last Biblia chapter sa kwan, bagong langit ug bagong kalibutan naman sa Revelation. No? Niya ang place, great white throne judgment. Niya ang basis sa ilang judgment, ilang works. Unya ang resulta, ani? I-cast into the lake of fire. Revelation chapter 20, verse 11 to 15. Ano? 15. Revelation chapter 20, 11 to 15. At ano yung basa na? And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. Verse 12, and I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another books was opened, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the books, according to their works. Verse 13, and the sea gave up the dead which were in it, and the death and hell delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their works. And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. No? Cast into the lake of fire. In some isla, ito maluwas. Doon na pag ina-share ko sa ilang words, kung sa sila kadakutan, kung sa ikuan niya, ihulog ka to sa lake of fire. No? Unya, kaning dead, small and great, kaning kuan ng mga tao diri ba, nga matay. Kung imo ni general, no? Kung natudlo na to, general judgment ilang gikarambulatan na, ilang i-appeal ang church ani. Unya, unsa ba itong judgment seat of Christ?
Nasa church man to. Pwede ito ma-apply dali. So, ang application na ni, kining Great White Throne Judgment, unbelievers ni. No? Hinoon kay sa millennial, lahit na po siya tapi, sa millennial, naam po na itong mga nagpakasaid daw, naam po na mga kuan dito. Mga nagtinarong niya po sila. No? Nagpadayon sila sa kuan sa Ginoo. Naam po ng likoy, kasama sa kadaghan sa bus. No? Layo na ito, mga itong inato dito. Lahit na po siya kuan. Lahit na Great White. Mga kuan siya, mga unbelievers ni. So mo ni dangatan sa mga tao na dili butuo sa gospel. Kung nataktakan sila during tribulation period sa mark of the beast, was la maluwas, was la kalahutay. So nasabta na to ang tulo ka klase nga judgment, no? Bulahan ta, no? Nga kaning bitaw og judgment of Christ, aray ra man tang likoton atong mga pag-antos. Kaya antos pa ta karon. So during ang rapture judgment of Christ, dito mahatag tag-usay mo po na ito pangandaman na naglinggoy ta diri, wata reward, mauwaw ta dito. Unya, kung man po sa ito reward, bubalik man ta, kung balik man ang inaog ba ng Ginoo, kuyog ta, incorruptible body. Amen. Kung ito itawag tag mga judge, ito may judge sa mga gan. Judge dahil siya ang Ginoo sa nations. Okay, tribulation man to, ginutusay man to, ginutusay niya. Hindi kung mas ginutusay, unaog siya, may judge siya sa nations, goats and sheep. No? Yeah. Kato nagatiman sa iya mga brethren, mo taga-aganti ng nation. Makasunod sila sa kingdom. During the millennial kingdom. Kaya millennial kingdom naman ito. Human ani nga judgment. Musudan dahil ang millennial kingdom. Nga human ato, abot na din Great White Throne Judgment. No? Tanan. Humno lagi sa Ginoo tanan. Ang katong angay itambog sa minaw kalayo, itambog ko dito. Nga, renovation na dayon. Bagong kalibutan, bagong langit, wa na'y mga makasala. At yung kalibutan, unya, makumplito na ang plano sa Ginoo. Kung ang kalipay, hangtod sa hangtod, mauna na siya. Bulahan ang makatagamtam, anak. Muna yung bulahan ang mga tao na nakatilaw sa first resurrection. Sa mga first resurrection, katong mga naluwas. Ang second resurrection, mauna siya. Magkantong itambog sa linawng kalayo. Kasi po, namusulob sila sa ilang lawas mo. Anto sila dito? Anto santo, linawng kalayo. Naot kung nalita masaag. Ang kaya ato nito naman karon, di ka ma-confuse ba? At iba natin, ay musulti na to about yung judgment. Nakamantay, nabilang ilang salvation, doctrine salvation, lahi. Ano naman? Dito may bunga na ito, disaksak sinagol man ang nila. Muna, ngayon ang ginoo, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ano yung dividing taron? Nakita maputsalam. Gamputan.